Talunga kalisod na sulay, gilamdan nga dayon sa atong kalipay. Nakuptang paglaom dili mapalit, katarong sa gugma nga mapaambit. Sa unang kasakit kanunay, nabiling pangandoy giunta sa dugay. Mali mang paagi nga mapakilid, gidulog sa gugma nga makadagi. Dili mabalik ang gugmang gahom, mupugong dili hanggon maangkon ang among kalisod o mapasayon. Kung uuli ka sa among karon, galamlon sa matag kanunay, o hingpit nga garbo gibiling katawhay. Pagtuo nga sukbit dili maganhi, mutingog mag-usa ron ka